Sa gitna ng pagyanig ng lupa, sa unos at dilubyong dumarating sa ating bayan, tayo ay manalangin. Panginoon, kami ay lumalapit sa iyo. Bigyan mo po ng lakas ang mga nawalan ng tahanan, ng pag-asa ang mga nawalan ng mahal sa buhay, at ng tapang ang mga patuloy na naglilingkod para sa iba. Naway maging matatag kami bilang isang bansa na kahit anong lindol o bagyo ay hindi makapagbabagsak sa aming pananampalataya. But we also pray for our leaders and every Filipino that we may be freed from the greater disaster, the corruption that weakens our nation from within. Cleanse our hearts, O Lord, that the truth and compassion may rise above greed and deception. Let every trial remind us to stand together to rebuild not only our cities but our character as a people. Mula sa Bantay Radio, isang panalangin ng pag-asa, ng pagkakaisa at ng muling pagbangon ng sambayanang Pilipino. Sa bawat sulok ng ating bansa, may mga kwento ng tapang ng mga taong patuloy na lumalaban. Sa bawat sandali ng kahirapan, may tinig na nananatiling tapat at mga pusong tumutugon sa panawagan ng sambayanan. Ito ang Bantay Radio, nagbabantay sa sambayanang Pilipino. Oras sa Bantay Radio, pinasubay sa Philippine Standard Time, alas 7:01. From the heart of Cebu to the rest of the Visayas, Mindanao, and the world, bringing you credible news, public service, and stories that inspire. Ito ang Bantay Radio, nagbabantay sa sambayanang Pilipino. Mapapakinggan sa Bantay Radio Cebu with simulcast on 12 radio stations across Visayas and Mindanao at sa buong mundo sa pamamagitan ng Bantay Radio Online Streaming. Usa ka oras nga balita, serbisyo ug paglaom. Bantay Balita ngayon. Bantay Balita ngayon. Mga higala, kumusta? Maayong buntag? Welcome sa line usab nga hugna sa ato ang mga balita. Dinhis ato ang tulumanon. Bantay Balita ngayon. Ramsa lang gihapon ni mga igsoon, makiguban kaninyo hangtod sa alas 8 ang takna sa kabuntagon. Nining adlaw nga Huwebes, pitsa 16 na bulan sa Hulyo tuig 2026. Sa magyapos na andan, kita nang hinaot nga ang tanang nagpaminaw nining atong programa. Anaon ta sa kahimsog sa panglawas. Ubanin ko ninyo mga amigag, mga amigo. Atong hihatod diha kaninyo mga labing uwahing balita dinhi sa ato. Mga balita sa kauluhan, sa gawa sa nasod. Mga balita sa sports, sa showbiz, ug sa labing uwahing kahimtang sa lakat sa panahon. Mga balitang dalit kanato sa Lactobiotics Worldwide Corporation. Ang tigama sa nabantog na kaayong Lactopafi. Dalit usab kanato sa ASI Laboratories Incorporated. Ang tigama sa produktong Inzumo. Atong Sibya inyo sab nga mabati pinagi sa to ang partner station karong buntaga mga igsoon. Mabati ug naka-hook up ta pinaagi sa 95.3
One Heart Radio DYAJ. Mabati ug makita usab ta tibuok kalibutan pinaagi sa internet kay naka-live ato ang Sibya. Pinagi sa ato ang Facebook page Bantay Radio Cebu. O karon sa uluhan sa ato ang mga balita. Bantay Balita Ngayon Headlines. Asawa o giingong kabit gida sa pulis human nakaplagan nga sud sa usa ka lodge dito sa Asturias. Katorse anyos nga dalagitan namatay humanapakan og matud pa kubra samtang giluwas niini ang iyahang igagaw. Sa kauluhan, former Representative Mike Defensor miplead og not guilty sa kasong plunder sa Sandigan Bayan. Sa gawa sa nasod, bag-ong pagpangatake na usab gilusad sa US batok sa Iran. Sa showbiz, Cheska Fausto nakasugod na sa action scene. Sa sports, pickleball opisyal ng gidugang sa Sisafi Games. Duha ka low pressure area padayon nga gimonitor sa Pag-asa. Mao kadto ato ang headline. Bantay Balita Ngayon Headline. Detalye sa ato ang mga balita sa ato ang pagbalik human aning pipila ka mga mahinungdanon. Alang sa imong mga manok panabo, ani ana ang imong gikinahanglan. Lactovet, 100% organic, 100% probiotic, zero antibiotic, parate, epektibo nga pangontra sa mga sakit-sakit. Garantisado nga ligon ug antik ang imong mga manok panabo. Adunay amino acids, niacinamide, riboflavin, vitamin B6, thiamine ug minerales. Nasuwaya na, garantisado alang sa himsog ug kusgan nga manok panabo. Sa Lactovet, sure winner ka. Busa, mag-probiotic, mag-Lactovet. Free-ranging pa lang, gigamitan na naman eh. Mayo ang ilang tubo, ang ilang kondisyon mo to pag-abot dire sa fight na mayo ang ilang ang reflexes, ang lihok silang lawas, dili sila lisod na kondisyon nun. Sa Lactovet, sure winner ka. Sobrang epektibo lalo na sa mga pananim at trusted na maraming farmers sa buong bansa. Una na dyan ay ang Lactoplant na isang organic foliar fertilizer na pumoprotekta laban sa acidity ng lupa at nagbibigay ng magandang nutrisyon na nagre-resulta ng malaking 40% increase ng pagdami ng bunga. Sunod ay ang Icon na isang organic insect control na nagtataboy ng mga insektong sumisira sa mga pananim dahilan ng pagkalugi ng maraming magsasaka. At ang panghuli ay Antika na nagtatanggal naman ng pagkalanta at pagkasunog ng dahon na sanhi ng bakterya at fungus. Lahat ng to ay non-toxic, 100% organic at higit sa lahat, safe sa kalusugan ng mga farmers. At ito pa ang good news, proud locally made nga din pala to dito mismo sa Pilipinas. Available ang Icon, Antika at Lactoplant sa iba't ibang lugar sa Luz Vimin. At available nga pala to sa online para mas convenient sa'yo. Nasa comment yung link kung saan ka makakakuha. Andito na lahat at para talaga to sa mga magsasaka sa buong Pilipinas. Atong oras alas 7:08 na sa Kabuntagon. Bantay Balita. O karon sa itong mga balita dinhi sa ato. Bantay Balita Ngayon Local News. Gamay nga pagsakas bayranan sa kuryente masinati karong Hulyo. Makasinati ang mga konsumidor o gamay nga pagsaka sa bayranan sa kuryente.
karong buwan sa Hulyo tungod sa pagtaas sa transmission rates na may kalabutan sa ancillary service charges. Suma sa National Grid Corporation of the Philippines alang sa billing period sa Hunyo tuig 2026 nga makita sa bayranan karong buwana, misaka ang average transmission rate. Ang pagsaka naguna tungod sa ancillary service charge nga misaka og 10.18%. Ang ancillary services kini mao ang reserve power nga gigamit aron mapadayon ang kalig-on ug kasaligan sa power grid kun adunay kakulang o kalit nga pagbag-o sa supply sa panginhanglan sa kuryente. Gipasabot sa NGCP nga wala sila ginansya gikan sa ancillary service charge tungod kay kini pass-through cost lamang nga direktang ibayad ngadto sa mga power generation company o sa Independent Electric Market Operators of the Philippines. Bantay Balita. Mitubag na si Cebu City Mayor Nestor Archival. Gitubag ang komentaryo kabahin sa pagtambong sa West Philippine Sea Victory Day celebrations nga gipahigayon sa Cebu City Government niadtong Lunes. Matod sa mayor, daan ang nakaschedule ang ihang official trip ngadto sa Manila mao nga wa siya makatambong sa maong kalihukan. Mahinumduman nga gibutyag ni Vice Mayor Tomas Osmeña nga ang mayor matud pa niini playing safe tungod sa iyang pagkawala atol sa maong selebrasyon. Apan gipasabot ni Mayor Nestor Archival nga sa maong adlaw nakighimamat siya sa mga opisyal sa Boy Scout of the Philippines aron hisgutan ang mga programa alang sa mga kabatanunan. Nakigtagbo usab siya sa Department of Budget and Management nga Secretary Kim De Leon aron ma-follow up sa local government support alang sa mga prioridad nga infrastructure project sa Dakbayan. Sa ihang Facebook page, miingon si Archival nga ang maong pahayag mo itubag sa kritisismo na ihang nadawat may kalabutan sa iyahang wala pagtambong sa West Philippine Sea Victory Day commemoration. Bantay Balita. Giingong notadong tulisan dakpan Cebu City tungod kay lisensya ang armas. Napriso sa Carbon Police Station ang usa ka 32 anyos nga lalaki nga gihulagway sa kapulisan nga gingong notadong tulisan human madakpan nga nagkupot og way lisensyang armas de fuego didto sa may sitio Ermita proper, barangay Ermita, Dakbayan sa Sugbo. Ang suspek kilala nga si alias Clyde, residente sa maong lugar ug sumapas mga operatiba kaniadto na usab kini nadakpan tungod sa gingong kalambigitan sa mga kaso sa pagpanulis. Una niini, mirespondi ang grupo ni Police Captain Buntilaw sa report bahin sa usa ka armadong lalaki sa lugar. Pag-abot sa mga pulis, ilang gisita ang suspek nga nitugma sa deskripsyon nga gihatag sa informant. Atol sa inspeksyon na recover gikan sa iyang posisyon ang usa ka 38 kalibre nga revolver nga adunay buhing bala. Wa usab siya makapakita og balidong lisensya o dokumento sa paghupot sa armas hinungdan nga gidakop dayon siya. Sa ihang depensa giingon sa suspek nga gisugo lang siya sa ihang higala aron ibaligya ang maong pusil sa kantidad nga 1,500 ka pesos nga doon na siya madawat nga 200 isip komisyon. Bantay Balita. Alas 7:13 sa Kabundagon, dawat ag report gikan sa toang kauban sa gawas. DSWD-7 nagkinahanglan og mga volunteers. Detalye sa mga balita ipadangat pinagi sa toang kauban, Kabantay Ray Alquizar. Kini ang Bantay Radio News Report.
Mga kabantay radyo, nangita karon og mga voluntaryo ang Department of Social Welfare and Development sa Central Visayas kon DSWD7 aron motabang sa pag-andam ug pag-apod-apod sa mainit ug sustansyadong pagkaon alang sa mga pamilya ug individual nga nakasidati og grabing kagutom pinaagi sa programang Walang Gutom Kitchen sa Subo. Pinagi sa kaopisyal nga pahibalo giawhag sa ahensya ang publiko ug ang nagkadaiyang organisasyon nga ipasundayag ang ilang oras ug talento alang sa maong community-based feeding program. Kini matud pa nga maong inisyatiba nagtumong sa paghatag og regular nga pagkaon sa mga sektor sa labing nagkinahanglan nga komunidad. Sumala sa pamayag sa DSWD7, nagkinahanglan ang Walang Gutom Kitchen sa Subo og mga maluluyon o matinabangong voluntaryo nga andam mogahin sa ilang panahon sa pag-alagad sa mga kaigsuonan nga nakasinati og involuntary hunger. Samtang giklaro og gihatagan og katin-awan usab ni DSWD7 Regional Director Shalane S. Lucero, din matud niya ang maong buhatan tugtan nga makahangyo og mga donasyon ug lakip niini ang mga nagkadaiyang organisasyon ug kinisubay sa Food Donation Act. Dugang niya i-post usab kini nila sa FB page sa DSWD ug i-advertise ang maong mga donations. Ang maong kusina nahimutang sa Pier 4 Barangay Tejero, Dakbayan sa Subo ug kabahin kini sa mas dako nga tinguha sa kagamhanan nga masulban ang problema sa kagutom pinaagi sa bayanihan og voluntaryong pag-alagad. Base sa datos sa ahensya, malampuson nga nakaserbisyo ang Walang Gutom Kitchen og 3,317 ka mga libreng pagkaon. Sunod lang sa unang duha ka semana sa operasyon niini gikan sa Hulyo 22 hangtod sa Hulyo 5 niining tuiga. Ang mga interesado nga mosalmot kinahanglan nga nag-edad og 18 anyos pataas, mahimo sila magparehistro isip individual o grupo pinagi sa pag-fill up og online volunteer registration form. Di na sila kahigayunan sa pagpili sa ilang kaugaling schedule o assignment. Gidugang sa DSWD7 nga dako kayo og abag ang presensya sa mga voluntaryo aron mapadayon ang paghatag og pagkaon ngadto sa mga kababayenan, kabataan ug mga idaran nga lungsuranon ug uban pang mga kabos nga pamilya nga labing apektado sa kakuwang sa pagkaon sa katilingban. Nanukad sa Heritage City of the South inyong tingog nga nagbantay sa kahanginan, Ray Alquizar alang sa Bantay Radyo. Bantay Balita. Daghang salamat kabantay Ray Alquizar sa imuhang report. Naghatod sa tong oras alas 7:16 sa kabuntagon. May pagpaminaw, may pagtanaw. Brother Daniel Noel. Boss Alex Godines, good morning. Sa dugang tudling sa tuang mga balita, giingong nagpat session giray dito sa lungsod sa Sibunga. Duha na dakpan, duha na kaikyas. Nasikop sa kapulisan ang duha ka lalaki samtang duha pa ang nakalingkawas atol sa operasyon batok sa giingong pat session dito sa Barangay Sabang, lungsod sa Sibunga, Cebu sa yung kabuntagon nitong nakalabayng adlaw. Base sa report sa Sibunga Municipal Police Station, gilusad ang operation mga alas 3:30 sa kadlawon human magkadawat og impormasyon gikan sa usa ka opisyal sa barangay nga dunay grupos mga lalaki nga giingong naggamit og gidudahang marijuana sa maong lugar. Sa pagresponde sa mga pulis uban sa mga barangay tanod, ilang nasakpan ang duha ka suspek samtang ang duha pa ka kauban nakadagan og nakalingkawas. Ang mga nadakpan itago sa pangalan nga si alias Dave, 17 anyos, residente sa Sitio Taluot, Barangay Poblasyon. John, 20 anyos, residente sa Sitio Kabugukan, Barangay Poblasyon, Sibunga. Ang mga nakumpiskar adunay gibadabanang 2 gramos standard drug price nga 400. Ang 20 anyos nga suspect nagpabilin sa kustodiya sa kapulisan samtang ang 17 anyos nga minor de edad gitugyan ngadto sa Municipal Social Welfare and Development Office kun MSWDO alang sa hustong pagduma. Bantay Balita. Gidala sa kapulisan ang usa ka 49 anyos nga minyo nga babae ug usa ka 38 anyos nga lalaki ngadto sa Asturias Municipal Police Station. Human sila giingong masakpan sa sulod sa usa ka lodge dito sa may Sitio Baybay, Barangay Uwak, Asturias.
Ang nagreklamo mao ang bana sa babae nga usa ka 52 anyos nga bus driver. Base sa report, nananghid ang bana nga moadto sa trabaho. Sa pagtuo sa asawa nga nakalakaw na ang bana, migawas siya uban sa giingong lalaki nga usa ka tricycle driver nga residente sa barangay Arpili, lungsod sa Balamban, ug misuod sila sa Maong Lodge. Apan suma sa kapulisan, gisundan sila sa bana ug didto niya sila naabdan sud sa usa ka kwarto. May respondi dayon ang kapulisan sa insidente o gidala ang duha sa istasyon alang sa hustong dokumentasyon. Suma pa sa report, gisangat sa bana ang kasong adultery batok sa iyang asawa o sa giingong kauban niini. Alas 7:19 sa kabuntagon, Cebu Normal University moabli og tulo ka extension campus sa Argao, Alegria ug Katmon karong buwan sa Agosto. Sugod karong Agosto, opisyal nang moabli ang Cebu Normal University og tulo ka extension campuses sa Argao, Alegria ug Katmon. Human hatagan og otoridad sa Commission on Higher Education ang universidad sa pagtanyag og undergraduate program sa maong lungsod. Ang maong pagtugot balido gikan sa academic year 2026 ngadto sa 2027 hangtod sa academic year 2029-2030 aron mapalapdan ang oportunidad sa mga estudyante mga magkakolehiyo duol sa ilahang panimalay ilabi na kadtong dili na kinahanglang mubalhin og Pinoy-anan o mobiyahe pa paingon sa dakbayan sa Sugbo. Mga kursong itanyag mo ang Bachelor of Special Needs Education, Bachelor of Early Childhood Education alang sa CNU Argao, samtang sa CNU Katmon, Bachelor of Special Needs Education na susama usab nga kurso i-offer sa CNU Alegria. Suma sa Cebu Normal University, ang pagpalapad sa ilang serbisyo nagsugod pinagi sa inisyatiba sa miaging administrasyon sa universidad niadtong tuig 2024 nga nagtumong sa pagdala og dekalidad nga taas nga edukasyon ngadto sa mas daghang komunidad sa probinsya sa Sugbo ilabi na sa natad sa teachers education. Bantay Balita. Nasikop sa usa ka buy-bust operation ang usa ka 29 anyos nga construction worker sa barangay Tinubdan, San Fernando, Cebu sa milabayng adlaw. Ang maong operasyon gipahigayon sa San Fernando Municipal Police Station Drug Enforcement Unit uban sa koordinasyon sa PDEA. Ang nadakpan giila pinaagi sa alias Chris nga gilas kapulisan isip usa ka street level individual ug anaa sa ilang watch list. Siya residente usab sa barangay Tinubdan. Sa operasyon nakapalit ang pusher buyer ug usa ka sachet nga gidudahang shabu gamit ang 500 pesos nga buy bust money. Human sa pagdakop na recover usab gikan sa suspect ang 5 pa ka sachet nga gidudahang shabu, ang gimarkahang 500 pesos nga buy bust money. Suma sa kapulisan, ang tanang nakumpiskang gidudahang shabu adunay gibadaban ng gibugaton nga 0.53 gramos og standard drug price nga 3,604 pesos. Ang mga ebidensya ipadala sa Cebu Provincial Forensic Unit 7 alang sa laboratory examination. Giatubang sa suspek ang kalapasan sa kaso sa Section 5 ug 11 Article 2 sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Bantay Balita. Alas 7:22 may pagtanaw Clarence Dinopol. Good morning also Brother Jancil Ababon Saragosa all the way from shipbuilding capital of the Philippines, Balamban, Cebu. DJ Noy, good morning. Good morning sab ni Ma'am Jag Cavalida. Tanaw sa to ang newscast karong buntaga. Alas 7:23 may padayag si Dr. Nicky Catalan, ang anak ni Governor
Pamila Baricuatro nga hustisya lamang ang ilang gipangita sa kaso nga cyber libel nga ilang gisangat sa ihang bana nga si Dr. Janos Vizcaino batok kang Byron Garcia kinsa igsuon ni kanhi Governor Gwendolyn Garcia. Matud pa ni Catalan, isip usa ka pribadong individual, wa siya makasabot nganong naapil sila sa mga giingong pamahayag ni Garcia sa social media. Gibarugan usab niya nga ipadayon nila ang maong kaso aron matubag kini pinaagi sa hustong proseso sa balaod ug aron makapangayo og hustisya sa giingon nilang kadaot sa ilahang dungog ug pangan. Sa pagkakaroon nagpadayon pa ang legal nga proseso sa maong kaso ug ang mga aligasyon sa mga partido paghukman pa kini sa hustong proseso sa korte. Bantay Balita. Samtang nunod sa maong balita, mipadayag si Attorney Joselito Tomas Bayna, ang abogado ni Dr. Nikki Catalan nga malig-on ang ilahang pagsalig sa pagpadayon sa kasong cyber libel nga gisangat nila ni Dr. Janos Vizcaino Jr. batok kang Byron Garcia. Suma sa abogado, wa nila hatagi og gibug-aton ang pahayag ni Garcia nga giingong usa ka victory alang sa iyang kampo ang nahitabong pagdungog sa kaso. Matud ni Bayna, nagpadayon ang legal nga proseso ug nagtuo sila nga ang kaso paghukman base sa mga ebidensya ug subay sa balaod. Ang maong cyber libel case na naapa sa ug nagpadayon sa pagdungog sa korte. Alas 7:25 sa Kabundagon, dawat taglaing report gikan sa tuang kauban sa gawas. Cebu Province ug San Jose City milagda og Memorandum of Agreement alang sa usa ka sisterhood partnership. Detalye sa maong balita ipadangat pinagi sa tuang kauban, Kabantay Ray Pasaporte. Kini ang Bantay Radio News Report. Nipirma ang Cebu Provincial Government og Memorandum of Agreement kun muha uban sa City Government sa San Juan kagahapon Miyerkules Hulyo 15 didto sa Kapitolyo nga nagpormal sa Sisterhood Partnership nga gitubong sa pagpalig-on sa Interlocal Government Unit kun LGU cooperation ug pagpalambo sa shared development. Si Cebu Governor Pam Baricuatro ug San Juan City Mayor Francisco Zamora nangulo sa seremonyal nga pagpirma sa kasabutan nga nagtinguha sa pagpalambo sa kolaborasyon ug pagbinayloay sa labing maayong gawi sa pagdumala. Ubos sa kasabutan ang duha ka lokal nga kagamahanan mipasalig sa paghimo og bukas nga komunikasyon sa pagpadali sa pagbayloay sa impormasyon ug teknolohiya, mga palisiya ug kalambuan sa pagplano sa syudad, mga kalihukang socio-cultural, mga estratehiya sa pagmugna ug kita ug pagdumala sa panalapi, pagpadali sa mga pagatiman sa panglawas, pagpakusog og sa edukasyon, sa publiko ug promosyon sa turismo. Sa iyang mensahe, si Governor Pam Baricuatro miingon nga ang panag-uban nagpakita sa usa ka gipaambit nga pasalig sa kolaborasyon ug kamag-uhan sa lokal nga pagdumala. Si Baricuatro niingon nga way lokal nga kagamhanan ang mulampos nga mag-inusara. Siya miingon nga ang panag-uban makatabang sa pagsulbad sa kasagarang mga hagit ug pagpadali sa pag-uswag. Si Zamora sa iyang bahin nagpasalamat sa kagamhanan sa probinsya sa Subo sa pakigtambayayong ug nipalanog sa panawagan ni Governor Pam Baricuatro alang sa mas dakong kolaborasyon sa mga lokal nga kagamhanan. Mitanyag usab siya og mga lugar sa San Juan City diin ang probinsya sa Subo ug mga component cities niini makahimo og trade fairs, exhibit ug product showcase aron makatabang sa pagpalambo sa turismo sa Subo ug mga lokal nga produkto. Ang San Juan City nisulod na usab sa Sisterhood Agreement sa Cebu City ug Talisay City. Gihangop ni Cebu City Mayor Nestor Archimal ug Talisay City Mayor Gerald Anthony Gullias ang panag-uban. Ang mga seremonyas gipahigayon usab sa Governor's Office atol sa pinirmahay. Mitambong usab ang pipila ka mga provincial board members ug ingon man mga konsihal sa Dakbayan sa Subo. Alang sa Bantay Balita sa Bantay Radio, kini sa Ray Pasaporte. Bantay Balita.
Daghang salamat kabantay Ray Pasaporte sa imuhang report. Naghatod sa tong oras alas 7:28 sa Kabuntagon. Labyog ta sa mga balita sa laing probinsya. Kay 14 anyos nga dalagita namatay humanapakan og king cobra samtang giluwas ang ihang igagaw. Namatay ang usa ka 14 anyos nga dalagita human gingong napaakan og king cobra samtang ihang giluwas ang ihang tulo ka mga mas batang igagaw gikan sa maong bitin sa usa ka sapa dito sa barangay Batian, Maitom, Sarangani. Base sa report, naligo ang biktima uban sa iyang mga igagaw sa dihang kalit mitumaw ang kobra. Ug aron mapanalipdan ang duha ka mga bata gigako sa dalagita ang ihang mga igagaw apan siya mismo ang napaakan sa bitin sa ihang likod. Suma pa sa report, nakauli pa ang biktima og nakasulti ngadto sa ihang pamilya sa nahitabo. Sa wala pa kini siya gidali og ngadto sa ospital apan wa na makaabot nga buhi sa tambalanan tungod sa kakusog nga epekto sa hilo sa bitin. Nipaabot og kondolensya og tabang ang lokal nga kagamhanan ngadto sa pamilya sa biktima samtang gipahimangnuan usab sa mga otoridad ang publiko nga bantayan pag-ayo ang mga bata ilabi na sa mga posibleng puy-an sa mga bitin. Mangayo dayon og medical nga pagatiman kung adunay insidente sa snake bite tungod kay critical ug paspas ang kinahanglan og paspas nga pagtambal. Alas 7:30 sa Kabuntagon, mga estudyante sa Malabon National High School gipauli human sa hulga sa pagpamusil. Gipapauli ang mga estudyante sa Malabon National High School human makadawat ang mga otoridad og report mahitungod sa gingong hulga sa pagpamusil sud sa eskwelahan. Suma sa lungsod sa Malabon, ila dayong gipadala ang mga sakop sa Philippine National Police ug uban pang law enforcement unit ngadto sa eskwelahan aron beripikahon ug imbestigahon ang maong report. Sa pagkakaron wa pa makumpirmar ang sa mga otoridad ang kamatuoran sa gingong hulga ug nagpadayon pa ang ilang pagsusi. Giawhag usab ang publiko nga magpabiling kalmado o maghulat lamang sa mga opisyal nga mga pahayag gikan sa mga otoridad aron malikayan ang pagkaylap sa dili beripikadong impormasyon. Bantay Balita. Naluwas ang tulo ka Philippine tarsier human kini nakaplagang naglatagaw dool sa suba didto sa Sarangani. Dali nga gipahibaw sa Department of Environment and Natural Resources, Provincial Environment and Natural Resources Office aron matabangan ang maong mga hayop human sa pagsusi sa mga personnel sa DNR. Nasayran nga walay samad ang mga tarsier ug maayo ang ilahang kahimtang human sa rescue ug assessment. Ibalik dayon sila sa ilang natural nga Pinoy-anan aron makapadayon sa ilahang kinabuhi sa lasang. Nagapasalamatan sa DNR ang mga residente nga dali nga mitaho sa insidente nga nakatabang sa pagpanalipod sa usa sa mas labing talagsaong wildlife species sa Pilipinas. Alas 7:32 dawat ta og laing report gikan sa tuang kauban sa gawas welding slag. Mo'y gitumbok nga hinungdan sa sunog sa Rizal Boulevard. Detalye sa mong balita atong paminaon ipadangat pinaagi sa tuang kauban kabantay Alan Rosete. Kini ang Bantay Radio News Report. Yes, salamat ang kabantay ram sa itong balita karong butaga. Moabot sa 15.8 milyones ng binabana nga danyos human higpit nga naugdaw ang Why Not Ristobar ug naangin pa ang tapan nga commercial building sa miulbong sunog sa Rizal Boulevard, Barangay Poblacion 4, Dumaguete City, kagapon sa hapon, Hulyo 15, 2026. Gibutyag ni BEP Dumaguete City Fire Marshal Chief Inspector Erwin Johannes Gimutia nga nagsugod ang sunog human naigo ang mga
compostable material sa welding, slag o hotworks nga gihimo sa maong nga dapit tungod sa kusog sa kalayo. Daling giisa sa third alarm ang insidente. Una kini hingpit nga napalong sa alas 6:36 sa gabi, pinagi sa pagkinabangay sa nakadaiyang fire station o ang mga bolontera. Swerte hinuon nga walay bisan usah ka tawo nga naangon o nakalas sa kinabuhi sa maong panghitabo. Bisan pa nini, padayat paghihapon ang gipagayon nga mas lalom nga fire forensic investigation sa kabubiruhan aron hingpit nga makumpirmar ang tanang detalye ni ini. Mao rin ito nagkaroon nga balita karong buntag kabanteram sa dali pasalamatan nato ang Lacto Papi maritiri sa inyong mga lugar. Gini ang inyong kabarangay una aksyon nanukad sa probinsya sa Negros Oriental alang sa Bantay Radio, Alan Rosete. Bantay Balita. Daghang salamat kabantay Alan Rosete sa imuhang report. Ato naglangkob sa ato mga balitang lokal karong adlaw. Sa ato ang pagbalik mga balita sa kauluhan, sa gawa sa nasod ug uban pang mga balita at usang paminawon kining pipila ka mga mahinungdanon. I'm Jim. So I've been a Lacto Papi user ever since January 2022. It was during the time when Omicron variant was a bit rampant here in Cebu. So as you can all remember, natuling time grabe nabukdan ko kung palit ko paracetamol ang mga tao sa kada pharmacy. Isod na kung pangitang tambal. So I ended up deciding to try Lacto Papi. And for the grace of God, narakarang yun akong pamati ang Lacto Papi. In fact, sa una, sa magsipon ko, upo, ang akong gipirming imnon is ka na mga synthetic na medicines. Pero karon di na akong take na, I've been taking Lacto Papi every day. In a day, makahurot ko o 90 ml tungod kay I will take Lacto Papi right after every breakfast, lunch, and dinner. So sa kalahuman ako kaon, take ko 30 ml nga Lacto Papi most likely after an hour sa pagkaon para nindot ang digestion sa tiyan. So one of the benefits ko na pa ng Lacto Papi is that makafeel ko pirmi nga kung tiyan kalma. Wala na ko ka-remember nga kanang magkalibanga ko, like sa una, kalibanga is like in a day, makalibang ko, let's say 5, 6, gabi dyan akong sakit sa tiyan, karon dili na, kalmada kong tiyan, nga, muna ko yung mga ubosipon, maging akong perning nun, kanina lang yun akong misaligan. Hopefully, this company will still be here in the long run like this. Sa mga higayon nga magkuyog ang tibok pamilya sa mga special occasion o yano lang nga pagpangaon, adtua ang Maximus Buffet. Eat all you can kada adlaw halang sa paniudto o panihapon. Tilawi ang lamian nilang mga pagkaon sama sa unlimited humba, unlimited lechon manok, unlimited lechon kawali, unlimited baka, unlimited seafood, unlimited fresh talaba, unlimited kinilaw ug uban pang sobra pa sa 20 kalain-laing putahe. Unlimited lechon baboy kada Sabado ug Domingo. Maximus Buffet, lami nga pagkaon sa makatarunganon nga presyo. Ang Maximus Buffet nahimutang sa Salis Drive, Cebu City, duol sa USP Lahog Campus. Hinumdumi Maximus Buffet. Bring health into your home. Lacto Papi Health Alert. Likayi ang cancer. Ang lactobacilli adunay anti-cancer activity nga mohulong sa pagtubo sa mga cancer-promoting bacteria. Napamatud-an nga ang Lacto Papi Health Drink adunay live lactobacilli strains. Ang pag-inom og Lacto Papi Health Drink matag adlaw moprotektar kanimo sa mga cancer activity nga mahimong nagtubo sa kalawasan. Inom og Lacto Papi and bring health into your home. Bring health into your home. Atong oras alas 7:37 sa Kabuntagon. Bantay Balita. Bantay Balita ngayon, National News. O karon sa ato mga balita sa kauluhan,
Gipadayag sa Malacañang nga nagpadayon si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pagtuman sa ihang katungdanan og dili makapikto sa pagsaka o pag-ubos sa ihang survey ratings. Suma ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro, importante ang mga survey isip giya aron mahibal-an sa gabinete ang mga isyu nga kinahanglang tutukan apan dili kini makapapugong sa presidente sa pagbuhat sa iyang trabaho. Gidugang pa ni Castro nga dili usab prioridad sa Pangulo ang popularidad tungod kay wala na siya plano nga mudagan sa sunod nga eleksyon. Ang pahayag sa Malacañang misunod sa pinakabag-ong survey nga nagpakita sa paglihok sa satisfaction ratings ni Presidente Bongbong Marcos. Bantay Balita. Gipadayag ni House Lead Prosecutor ug Batangas Representative Jervil Luestro nga iyang gilauman nga mahuman ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa dili pa moabot ang Pasko. Gihimo ni Luestro ang maong pahayag man gipangutan-on ang House Prosecution kung kanusa nila gilauman nga mahuman ang tungog sa kaso, ilabi na human nilang gi-withdraw ang pipila ka mga testigos alang sa ikapat nga articles of impeachment. Suma niini, giripaso pag-usab sa prosecution panel ang listahan sa ilang mga testigos alang sa tulo kan habiling articles of impeachment. Nagpadayon ang impeachment proceedings sa Senado, diin ang House Prosecution ug ang depensa nagrepresentar sa ilang mga testigos ug ebidensya subay sa proseso sa korte. Bantay Balita. Mipadayag si Senador Amy Marcos sa ihang kabalaka sa giingon niyang pagpasagad sa administrasyon sa mga pasidaan sa Estados Unidos may kalabutan sa International Criminal Court kun ICC. Suma sa senador, dili lamang kini isyu sa impluwensya sa laing nasod, kundili adunay posibleng diplomatic visa o economic implications nga mahimong makaapekto sa dugay ng relasyon sa Pilipinas ug sa ubang mga kaalyadong nasod. Ang iyang pahayag misunod sa mga taho nga ang Estados Unidos nagplano sa pagkunhod o pagbungkag sa ilang suporta ngadto sa ICC. Sa sayong bahin, mingon usab si Palace Press Officer Claire Castro nga dili manghilabot ang gobyerno sa Pilipinas sa plano sa Estados Unidos. Bantay Balita. Paghukman sa Senate Impeachment Court sa Lunes, Hulyo 20, kung aprobahan ba ang motion sa House Prosecution nga ipasupoy na ang bank record o tax records ni Vice President Sara Duterte. Kini ang gipahibalo ni Presiding Officer Cheese Escudero human sa oral arguments nga gihimo kaghapong adlaw. May kalabutan usab sa hangyo nga mapresentar ang record gikan sa Anti-Money Laundering Council. Suma ni Escudero, nagkasabot ang mga senador judges atol sa ilang caucus nga ibalhin sa Lunes ang pagdesisyon aron dunay igong panahon pagsusi sa mga komplikadong legal nga mga isyu. Ang desisyon sa Senado magtino kung pagatugutan ba ang pagpagawa sa mga record isip kabahin sa nagpadayong impeachment trial batok ni Vice President Sara Duterte. Bantay Balita. Alas 7:42, may pagtanaw, Alexis Jude Otero. Varsity Speakol Bulls Kamputhaw. Boss Ras William Huyit, good morning. May padayag si Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Browner Jr. nga batok usab sa korupsyon ang mga sakop sa kasundaluhan apan gipasiugda nga dili sila manghilabot sa politika sa nasod.
Sa usa ka interview giingon ni Browner nga bisan pa og supak sila sa korupsyon, dili angay nga mosulod ang AFP sa mga isyong politikal. Gipasabot usab niini nga kung mahitabo ang bisan asa sa maong tulo ka sitwasyon, mahimong adunay seryosong epekto sa nasud. Gibarugan ni Browner nga magpabilin ang Armed Forces of the Philippines nga profesional ug musunod sa konstitusyon samtang naglikay sa pag-apil sa mga isyong politikal. Bantay Balita. Gipasabot ni House Lead Prosecutor ug Batangas Representative Jervil Luestro nganong ang confidential funds ni Vice President Sara Duterte ang sentro sa ilang investigasyon atol sa impeachment proceedings. Kinihuman siya pangutanon nganong dili sab susihon ang confidential funds sa ubang mga opisyal sa gobyerno, lakip na si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga adunay mas dako nga confidential funds. Matud ni Luistro, dili sila mahimong basta na lamang mag-imbestiga sa confidential funds sa ubang mga opisyal kung way formal nga reklamo o aligasyon sa irregularidad bato kanila. Gidugang niini nga ilang investigasyon nagbase sa reklamong gisangat ug sa sakop sa impeachment complaint ug dili sa ilang kaugalingong pagpili kung kinsa ang imbestigahan. Bantay Balita. Nunot sa maong balita, may padayag si Senador Alan Peter Cayetano nga andam siyang muatubang sa bisan unsang investigasyon. May kalabutan sa 2019 Southeast Asian Games o SEA Games. Si Cayetano ang nagsilbing chairman sa Philippine Southeast Asian Games Organizing Committee atol sa maong kalihukan. Sa iyang pamahayag, misunod sa anunsyo sa National Bureau of Investigation nga ilang gisusi ang giingong mga irregularidad sa pipila ka proyekto nga naglambigit sa 2019 Southeast Asian Games. Gibutyag usab niini nga nagtuo siyang malampuson ang pagpahigayon sa SEA Games ug wa siya mahadlok sa investigasyon. Alas 7:45, mi-plead not guilty si kanhi Representative Mike Defensor atol sa iyang arraignment sa Sandigan Bayan pag Martes. May kalabutan sa kasong plunder. Giatubang usab ni Defensor ang kasong paglapas sa Presidential Decree No. 46 nga nagdili sa mga opisyal sa gobyerno pagdawat og mga regalo ug sa mga pribadong individual sa paghatag niini ngadto sa mga public officials sa bisan unsang higayon. Kauban niyang mi-plea not guilty ang ihang kaakusado nga negosyanteng sila si Joseph Espirito ug Aristotol Viray atol sa maong arraignment. Ni palag ang mga senador judge sa nasakop sa minority block sa Senado sa planong sa National Bureau of Investigation nga imbestigahan ang giingong mga irregularidad sa 2019 Southeast Asian Games. Nahitabo kinihuman ipahibalo ni NBI Director Milvin Matibag nga gisusi sa ahensya ang giingong 10 bilyones ka pesos nga wala pa maliquidate nga pondo nga nalambigit sa 2019 SEA Games. Niadtong panahon na si Senador Alan Peter Cayetano ang chairman sa Philippine SEA Games Organizing Committee. Sawa pa magsugod ang oral argument sa impeachment trial, may kalabutan sa motion sa pagsupoy na sa tax ug bank records ni Vice President Sara Duterte. Ingon man sa ihang bana nga si Attorney Mans Carpio, may barog si Cayetano og nangutana kung ang timing sa investigasyon sa NBI do na bay tumong nga mahimo og chilling effect sa senador judge. Gihisgutan niya kini tungod kay gikatakda nga mos testigo sa impeachment trial sa Lunes, Hulyo 20 si NBI Director Milvin Matibag. Bantay Balita. May
Mipadayag si Senador Judge Francis Kiko Pangilinan nga dili angay hugot nga ipatuman ang technical rules of evidence sa nagpadayong impeachment proceeding. Suma ni Pangilinan, ang impeachment usa ka constitutional ug political process, busa kinahanglan nga ang pamaagi sa pagdungog sa kaso mahimong masabtan sa publiko. Matud niini, mas angay nga pasimplihon ang proseso, ilabi na kay daghang mga Pilipino ang nagsubay sa mga hearing. Ang pamahayag ni Senador Pangilinan gihimo taliwa sa nagpadayong diskusyon sa Senate impeachment kabahin sa lagda pagdawat sa pagpresentar sa ebidensya sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Bantay Balita. Alas 7:48, mayong pagpaminaw, mayong pagtanaw. Kuya Wilson Ponce Golem. O karon sa to ang mga balita sa gawasan nasod. Bantay Balita ngayon. World News. May pahibalo ang United States Central Command nga nisugod ang pwersa sa Estados Unidos og sunod-sunod nga pagpangatake batok sa Iran. Suma sa CENTCOM, ang operasyon gitumong sa pagpakunhod sa kapasidad sa militar sa Iran nga giingong gigamit sa pag-atake sa komersyal nga barko nga moagi sa Strait of Hormuz. Gipasabot sa US military nga ang maong pagpangatake kabahin sa ilang operasyon aron mapanalipdan ang seguridad sa usa ka labing importanteng agianan sa international nga pagbiyahe sa mga barko sa supply sa oil. Padayon pa ang pagmonitor sa kahimtang samtang wa pay dugang nga detalye nga gipagawas kabahin sa kadaot o posible nga tubag sa Iran. Ang tensyon tali sa Estados Unidos ug Iran nagpabiling taas ilabi na sa Strait of Hormuz, usa sa kritikal nga agianan sa kalibutanong supply sa petrolyo. Bantay Balita. Ni pahigayon og emergency meeting si US President Donald Trump didto sa Situation Room sud sa White House aron hisgutan ang mga plano alang sa usa ka dakong opensiba batok sa Iran. Suma sa tulo ka mga opisyal nga pamilyar sa maong paranghisgot, ang meeting nagtutok sa kasamtangang kampanya sa Estados Unidos sa palibot sa Strait of Hormuz din misaka ang tensyon tali sa US ug sa Iran. Ang maong kasayuran unang gipatik sa Axios nga nagtaho nga gi-evaluate sa administrasyon ang posibleng sunod nga mga lakang sa militar. Sa pagkakaroon wa pay opisyal nga pahayag gikan sa White House o sa Department of Defense nga nagkumpirmar kung aprubahan ba ang usa ka lapad nga opensiba batok sa nasod sa Iran. Bantay Balita. Alas 7:51 atong dawaton ang mga report, showbiz report. Gikan sa to ang kauban na to ang showbiz chikadora, Grace Baquero. Cheska Fausto nakasugakod sa action scenes. Mas nidako ang pagsalik ni Cheska Fausto sa iyang kaugalingong abilidad isip aktres Somania masulayan ang iyang unang action series nga Task Force Firewall sa GMA Network nga mao'y nagbukas usab og bag-ong hagit sa iyang karera. Sumapa ni Cheska wala gid niya damha nga magkasugakod siya og action scenes. Apan tungod sa husto nga training ug preparasyon, napabatud-an niya nga andam siya alang sa maong genre. Gawas sa bagong level sa iyang pag-arte, espesyal usab alang kang Cheska ang panagigalaay nga nahulma uban sa iyang mga kauban sa cast. Ilabi na kang Kaylin Alcantara. Sumapa niya, si Kaylin ang iyang labing suod sa set. Tungod kay komportable siyang mapaambit niini kabahin sa iyang personal nga kinabuhi. Gipasabot usab niya nga kanunay silang mag-uban ni Kaylin sa tent ug didto sila kasagaran magistorya
ug magtinambagay sa dili pa magsugod ang taping. Sa laing bahin, angayan sa papel ni Galema si Barbie Forteza. Kung mahimuan nag-remake ang classic film nga Galema Anak ni Zuma, aduna nay nakunahunaan si Snooki Serna nga mga artista nga angayan modala sa maong iconic role. Matud pa niya nga angayan kaayo sa karakter ni Galema kay naaran nila ni Barbie Forteza, Catherine Bernardo ug Carla Abellana. Sa naiskutan nga mga artista, gibutyag ni Snooki nga si Barbie Forteza ang swakid kaayo sa maong role. Og para sa balitang pagpakasal, Bea Alonzo Vincent ko kasal na gyud. Gikasal na si Bea Alonzo ug ang Pure Gold Prize Club President nga si Vincent ko niadtong Lunes, Hulyo 13, 2026. Sa Makati City Hall nga gi-officiate ni Makati City Mayor Nancy Binay. Kini human sa pila ka buwan nga spekulasyon, human na postpone ang ilang kasal sa Spain. Ang civil wedding giingong gitago og tuyo og dunay unom ka mga bisita ang nitambong. Bisa na mga suot nga kabanay sa bride ug groom wala sa maong kasal. Gihimakak usab sa tinubdan nga ang prenup may rason kung anong wala madayon ang kasal nila sa Spain. Hangtod karon, parehong walay official statement si Bea ug Vincent taliwa sa mga intriga o espekulasyon sa ilang kasal. Og mao kato naglangkob sa atong showbiz news karong adlaw at ang iya mas daghan pang mas makalingaw nga showbiz news diri sa Bantay Balita ngayon. Kini ang inyong Bantay Showbiz Patroller, Grace Paquero. Mayong buntag. Back to you, Ramsa. Daghan kayong salamat kabantay Grace Bakiro sa imuhang Showbiz News. Naghatod sa tong oras alas 7:54 sa Kabuntagon. Bantay Balita ngayon, special news. Alang sa tuang special news karong buntaga, mas daghan kuno og AI prompts ang gihimo sa mga kababayen-an kaysa mga kalalakian sa Pilipinas, suma pa sa pinakabag-ong report sa Google. Base sa unang Gemini report, Southeast Asia 2026, ang Pilipinas mao ang nag-inusarang nasud sa Southeast Asia, diin mas daghan ang mga babaeng nagamit sa Gemini, ang AI assistant sa Google. Gipakita usab sa report nga kasagarang gigamit sa mga Pilipino ang AI alang sa praktikal ug adlaw-adlaw nga bulhaton. Kasagaran gigamit sa Gemini sa mga Pilipino, 24% creative work, paghimo og mga disenyo, ideya o creative projects, 17% pagsuwat sama sa pagdraft og emails, paghimo og content, pag-improve og mga documents o pagpalambo sa mga ideya. Nagpakita ang report nga padayon nga nagkadaghan ang paggamit sa artificial intelligence isip kasaligan nga kaabag sa trabaho, pagtuon og adlaw-adlaw nga buluhaton. So may imong gigamit nga AI, Gemini o laing assistant. Naana dahil tanan dongkinon sa AI oy. Makahimo nagig salida ka ng wa na'y artista. Alas 7:56 ang balita nga gipaabot ni John Paul Anore. Arita sa balita sa sport. Good morning, JP Anore. Varsity Pickleball sa Sambagdos. Pickleball official nang gidugang sa Sisafi. Opisyal ng gidugang sa Cebu Schools Athletic Foundation Incorporated kon Sisafi ang pickleball isip usa sa mga sports event sa umaabot nga season. Ang pag-apil sa pickleball nagpakita sa padayon nga pagtubo sa kasikatan sa maong duwa sa Pilipinas ug naghatag og bagong oportunidad sa mga estudyanteng atleta nga makigkompetensya sa usa sa labing paspas nga nagtubo nga sport sa kalibutan. Anda
nag-andam na bang mga eskulahan sa Sisafi alang sa ilahang unang pickleball competition. Duwa ani dong kinon. Ang atong balita sa sports. Dalit ka na to sa Lacto Puffy. Karon sa alang sa to ang kahimtang sa panahon. Padayon nga gibantayan sa DOST Pag-asa ang duha ka low pressure area nga naasulod sa Philippine Areas of Responsibility (PAR. Ang usa ka LPA nahimutang sa kasagpang bahin sa nasud samtang ang ikaduha anaa kini mao na kini ang kanhi bagyong Josie nga nihuyang na og nahimo ng LPA. Bisan pa niini gipasabot sa Pag-asa nga walay direktang epekto sa Pilipinas ang duha ka weather disturbances sa pagkakaron. Dugang pa sa ahensya, nihuyang usab gamay ang southwest monsoon o habagat nga may usa sa mga nagdala og ulan sa pipila ka bahin sa nasud niadtong mga nakalabay nga adlaw. Giyawhag gihapon ang publiko sa padayon nga magbantay sa mga opisyal nga mga weather advisories, inguman mga updates gikan sa Pag-asa tungod kay mahimong mausab ang kahimtang sa panahon sa bisan unsang higayon. Ang atong balita sa kahimtang sa panahon may hingpit nga nagtapos linyada sa atong mga balita. Dinhis ato ang tulumanon Bantay Balita nining adlaw nga Huwebes pitsa 16 buwan sa Hulyo. Sangan sa kinitibuk ang Pwersas Bantay Radio Cebu, pinanguluhan sa ato ang CEO, Engineer Gigi Sanchez, inabagan ni Attorney Miko Sabaliero. Ato ang mga reporters, mga kauban sa gawas naghatod sa mga report, Kabantay Alan Rosete, Kabantay Oscar Pasaporte, Kabantay Grace Baquero, Kabantay Alquizar, o si Ray Pasaporte. Atong technical partner di sa to ang Masters Control, Kenon Sinisa. At ang imong sunod ang programang Newsline uban ni Sir June Carillo. Kinilang hapon yung ubos nga alagad sa kahanginan. Ramsa lang gihapon mga kahigalaan. Manamilit pinagis pag-ingon. Dagan kayong salamat sa inyong pagpaminaw og maayong buntag kanatong tanan. Ito ang Bantay Radio, nagbabantay sa sambayanang Pilipino. Mapapakinggan sa Bantay Radio Cebu with simulcast on 12 radio stations across Visayas and Mindanao at sa buong mundo sa pamamagitan ng Bantay Radio online streaming. Ito ang Bantay Radio, nagbabantay sa sambayanang Pilipino.